Welcome sa tugtakdas pagtuon. Ang pagtuon nga itong gikinahanglan aron madugangan pagid itong kay balo may tungod sa mga pamaagi sa pagkinabuhing Kristohanon ug labaw pa kita nga maandam sa pagbalik ni Ginoong si Kristo. Apan sa dili pa kana, ako kamong imbitahon sa usa ka pagampo. Amahan nga langit nun, salamat nga imo sab kaming gitagaan sa gayon nga makatuon sa mga pulong. Salamat sa panalangin nga imong giandam aron kami amahan mahingpit sa among pagalagad ug makahimo sa pagpahat sa kamatuoran uban sa gahom sa balang espiritu aron ang kadaugan among masiguro. Salamat sa imong panalangin nga among dawaton karon sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among manuluwas. Amen. Welcome sa tuang bag-o nga kwarter sa pagtuon sa leksyon Bible Study Guide. Jeremiah sa in English, Jeremiah sa Binisaya. Ang iyang ministeryo, ang iyang kinabuhi, ang iyang mga frustrations, disappointments, mga kadaugan, atong ipadayag dinhi, o atong i-aplikar sa atong kinabuhi karon. Tungod kay mauman kini ang katuyuan, ug unsa ang mga leksyon nga ilang nahibaluan atong i-aplikar sa atong presente nga pagkinabuhing Kristohanon. Apan sa dili para welcome na to ang atong mainstay. Another quarter, Pastor Roger, Dr. Roger Nomos. Salamat kayo. Welcome. Dini sa tuang taknas pagtuon. Abi-abihon na ito mga kigalahan sa nagkaindang nga lugar, labi na sa Amerika. Daghan pa. Isag layo dito, makaabot ito dito. Daghan ang nalipay pod nga nakaabot ang atong taknas pagtuon. Tungod kay doon na iprebilyo sa mga sa technology nga gitugot sa Ginoo. Ma'am Shirley Aguinaldo. Malipayong adlaw ipapahulay sa tanan natong mga viewers. Mauman usab sa ato ang suking tigpaminaw sa ato ang Hope Radio. Hinaot nga ang atong leksyon matag semana magadala og mga bag-ong panghuna-huna labi na gayod sa mga magtutudlo og sa mga kaigsuonan nga kaning leksyon makatabang kanakuto labi na gayod sa atong pagtubo nga Kristohanon o espirituhanon diha kang Ginoong Hesus. Dili na ko kalimtan ang naghangyo gyud nga sa Holland, Ma'am Shai. Si Sander Germas, one sa iyang kapika sa kinabuhi, Gina. Ang iyang bana is Dutch, pero gatanaw sila taknas pagtuon. Dito sila dapit sa Holland. Ang anak di ay ang panalangin nga gihatod sa taknas pagtuon sa mga katawhan nga nakasabot sa ato ang mensahe nga binisaya dinhi sa headquarters sa Hope Channel Philippines, Mindanao, Cagayan de Oro. Kalipay na to. Lipay kita kayo, dili lang kana, daghan pa kayo ang uban nga gusto unta nga paabot ang atong mga greetings kanila, i-mention ang ilang mga iglesia, pero sa sunod atong himuag format nga matagaan kay pagtagad, Ma'am Shai, labi ang atong radio stations nga nag-transmit niini nga mensahe nga may bala nato kung dili gani makapasulod ang taknas pagtuon dito sa Sudanan sa South Philippines sa YouTube account. May bala na to nga magproblema sila kay mamiss nila ang episode sa taknas pagtuon. So nga na og more exciting pagyud kayo kay about Jeremiah or Jeremias kinatong pagtuon ang propeta nga kinahanglan ato may baluan. Propeta nga naghulagway ni Ginoong Kristo, Ma'am Shai, kay gi-reject gid siya sa iyang kaugalingon nga mga tao, pero dili siya matarog sa mga oposisyon. Yeah. Muna gitawag nga, grabe ang iyang pagpaningkamot, pero gamay ra gyud ang iyang naabot. Dili tungod kay wala siya nagahimo og pagbuhat para sa Ginoo, apan tungod kay gamay ra gyud ang misanong sa terminolohiya pa nato sa karaan. Gamay ra ang misanong sa iyang mensahe tungod kay ang mga tao naghimo sa ilang kaugalingon nga pamaagi supak sa unsa ang gipahimangno sa Dios pinaagi ni Jeremias. Una, Ma'am Shai, bisahon na to, Ma'am Shai, ang memory verse atong title karon, The Prophetic Calling, ang pagtawag ni Jeremias. Ingon nga propeta ang prophetic calling or calling, may tawag kini sa pagka-propeta. Basahon na to ang Jeremias 1:5. Jeremias 1:5 nagaingon, sa wala pa ikaw buhatan nako diha sa tiyan, naila ko na ikaw. Ug sa wala pa ikaw mugula sa taguangkan,
gibalaan ko na ikaw, gitudlo ko ikaw, nga manalagna alang sa mga nasod. So, prophetic gihapon nga bersikulo ni Ma'am Shay, kay gitagna na madaan nga kining bataa, mahimong usa ka representante sa Ginoo nga magahatod og mensahe sa mga kanasuran. Ay hulagway dire nga ang tanawon, pastor. Daghan na nga tao pero dili tanan gitawag. Lahi ang iyahang pagkatawag kay gitawag na daan. Yeah. Ang uban mataw sa iya tawgon. Pero siya naapa sa taguangkan gitawag na. So mangutana ko, pastor, kung unsa man ni si Jeremias, predestined nga mahimo gyud siyang propeta alang sa Dios, o unsa may kasulti mahitungod niini? Ang predestination wala na siya doktrina sa balang kasulatan. Doon na tay gitawag foreknowledge. Ang pagtawag ni sa Dios ni Jeremias, nahibalaan na sa Dios, pero wala gipredestin. Ang predestination manggod, dunay culture nga bisag unsay imong himuon dili ka pwede kahimo. Kay gibutang ra ka sa usa ka tube nga maura gini imong agian. Di na ka pwede mo likos tuo, malikos wala. Kay predestined ka nga mao na ang imong himuon. Pero si Jeremias, kung imong basahon ang response ni Jeremias sa diya nga dako na siya, lahi, ma'am siya ang iyang gisulti. Kung imong basahon ang iyang gisulti nga nimbalibad siya, nga ang iyang pagkatawhanon girespetaran sa Ginoo, kana gapasabot nga dili siya gi-predestined kun dili gitagaan siya freedom, o ang pagsulti nga siya mahimong mensahero dili to predestination kundi foreknowledge. Kay ang Dios nahibalo na daan sa atong padulngan, pero ang predestination ang Ginoo mo'y magbuot sa mga pangitabo aron ka moadto gyud sa unsay gusto sa Dios alang kanimo. Atuan. Mao na ang Adunay predestination. adunay kalainan ang predestination sa pagkatinawag. Kay ang Ginoo mutawag nimo tungod kay yang nakita nga ikaw galamiton alang sa iyang katuyuan. O ang pagtawag nimo, pwede ka musanong, pwede pa ka dili. Yeah. Ngayon ka, yes Lord. Pwede pa ka, no Lord. Ang predestination, whether you like it or not, Whether you like it or not. dito yun ka. Ngayon sila nga, di na lang kita mag-alagad si Ginoo ani kay naanamay pagbutang Ginoo. Og magtinarong ko pero ang gusto si Ginoo nga maimpirno gyud ko, sayop na siya higara og igsoon. Mao na ang dili maong konsepto sa predestination. That's correct. Dili na siya ang aya nato suportaran. Yeah. Ang Biblia adunay paggiya sa Ginoo sa katawhan, pero nagmet lang siya nga ang matarong paingon sa kinabuhi. Na siya ang matarong, pero wala siya nagtudlo o kinsa ng tawhan ng matarong. Mao na siya ang diferensya. Ang mga prophets, atong tagaag definition gamay ang prophet. Sa balang kasulatan, Dr. Roger, ay bulo naman ka nga. Sumala sa awit prophets and priests and kings. Okay? Pero doon lang lagi duha ka buok nga office nga accredited sa pag-transmit sa mensahe. Mao ni kaya ang gitawag og propeta o pare. Nga sa sanctuary doctrine, gitawag kinig sacerdote. Kini mga propeta, nagdawat ni sila mensahe gikan sa Ginoo. Yeah. O ilang ihatod ngadto sa tao. Tao. Muna si Jeremias, nagdawat siya mensahe direct gyud, dili sa satellite, dili sa website, kundi direct gyud sa Ginoo. Iya ka nang i-transmit ngadto sa mga tao. Sa ato pa ang direksyon gikan sa Dios padulong sa tao pinaagig propeta. Yeah. Ang pare magdawat sa mensahe gikan sa ubos sa tao, Paingon sa Dios. iyang ihatod ngadto sa Dios through a priest. Doon na ni sila gitawag nga pag Magician. duha ka way ba? Gatagbo ang propeta gikan sa Dios, ang pare gikan sa tao. Karon si Jeremias usa ka propeta nga sincero sa iyang pagkapropeta. Buti pasabot si Jeremias kanang mouthpiece of God. Ang tawag. Mao na gyud ang iyang description. Masay Spokesman. Spokesman. Pwede nga na pagkasulti. Tig sana sa Binisaya.
tigpamaba. Tigpamaba. Mao na siya ang sa Okay. kumon nga ba nga binisaya nga laglom-laglom. Tigpamaba mahitungod sa Ginoo. Unya imo ning tan-awon ning family background ni Jeremias. Kini di si Jeremias ma'am siya ay Priestly family. Harianon gyud. Harianon gyud sila kay iyang papa retired priest man gyud pod. Naana siya sa lineage gyud nga dili siya pobre nga lineage. Gitawag siya nga ang iyang pagkatinawag disente kayo kay nabilong pud siya sa disente nga pamilya nga dunay dako kayo nga rason nga di siya modawat ani kay ngano magantos man siya labi na sa iyang kapanahonan tuwa didto na napasa ang mga klase nga pagkadautan sa mga pangulo bisan sa mga katawan sa Ginoo. Ngani sa training ni Jeremiah, gikan siya sa usa ka panimalay nga ginatawag diri, he was trained for a holy service. Consecrated, separate. Giingon na siya gilain, giandam, gilain, pinasahi. Mao na ang iyang hulagway o description alang sa bulaton sa Ginoo. Ato na ang gulo diya kinabuhi ni Jeremias ba. Although nga siya nabansay, nasangkapan sa mao na nga buluhaton. Pero sa diha nga gitawag sa Ginoo nga mahimo niyang galamiton sa pagsulti sa pulong. Adunay how ang pagbati si Jeremias. Murag ayang pagbati kaangay ba sa pagbati ni Moses sa una nga panahon. Sila ni Murag iyang Moses. gibati nga murag dili sa takos. Kung ato nang basahon ang bersikulo nga naglambigitan atong basahon ma'am siya ang Jeremias kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 6. Kana ma'am siya murag maratsada nato tanan para nga ma-appeal gyud ang taas-taas nga mga pangunahuna mahitungod sa atong pagtuon. 1 ngadto sa 6. Ang mga pulong ni Jeremias, ang anak nga lalaki ni Hilcias sa mga saserdote nga didto sa Anathot sa yuta ni Benjamin. Kang kinsa miabot ang pulong ni Hiyuba sa mga adlaw ni Hoseas, ang anak nga lalaki ni Amon nga hari sa Huda, sa ikanapulo og 3 ka tuig sa iyang paghari. Miabot usab kini sa mga adlaw ni Huasib, ang anak nga lalaki ni Hoseas, nga hari sa Huda, ngadto sa katapusan sa ikanapulo ug 1 ka tuig ni Hidikiyas, ang anak nga lalaki ni Hosias nga hari sa Huda, ngadto sa pagdala sa Jerusalem nga binihag sa ika-5 ka bulan. Unya, ang pulong ni Yuba miabot kanako nga nag-ingon, sa wala pa ikaw buhatan nako, diha sa tiya na ila ko na ikaw. Ug sa wala pa ikaw mugula sa taguangkan, gibalaan ko na ikaw. Gitudlo ko ikaw nga manalagna alang sa mga nasod. Unya, miingon ako, Ginoong Hiyuba, ani akaron, ako dili mahibalo nga musulti, kay ako usa ka bata lamang. Kini ato nang tutukan ma'am siya ang pagpamalibad ni Jeremias, Dr. Roger. Sa unang panahon, aduna gyud dako-dako o bugat ka katarungan nganong dili ka modawat sa mong responsibilidad. Tungod kay ang pagtawag sa Dios ni Jeremias gakinahanglan gyud og 100% physical presence ma'am siya. Face to face. Dili siya maayo nga communication director tungod kay wa siya magamit nga website nga masudlan niya sa mensahe aron mo abot ang mensahe sa uban nga mga katawan. Dili sama karon nga kun natay mensahe pwede ra ka nasa balay imong ibutang dito sa imong website, mo-open ka sa internet, mag-Facebook ka, mag-Twitter ka ug unsa pa din na Instagram, masabta na sa mga tao unsay gusto nimo nga ihatod nga mensahe. Pero sa unang panahon, kung ikaw maghatod og mensahe, kinahanglan mo adto gi ka mensahe. Kay wa may cellphone. Face Wala to face. may lain nga means nga maabot ang mensahe, ikaw ra man gyud. Mouthpiece. Ikaw gyud mismo nga face talk. Mo nga atubangon gid mo sila then istoryahon. Daw karon matubang nimo permiro nimo atubang kato mga isog kayo. Diskuryo ka sa imong pagkaministro. Usa ka anggulo nga yang gikadlokan. Paingon niya nga ako bata. Ayang ginatubang nga sultihan mga dagko, mga hamtong. Na may mga panghuna-huna gud sa una nga kung bata gani mo sulti, ang hamtong dili mo tuo. Nganuman maingon nga mukaon ka pa og isa ka sako nga bugas. Dunay negative nga negative nga response. response. So reluctant si Jeremias ana.
nga kaimtang. Ako pong gi-analyze nga katupong pagsulti niya nga bata ko, iyan na lang yung putong pagkatarungan mo, Chay. Tungod kay, at least, kung may insect bata pa ko, may rason yun. O niya, di ko kahibalo mo istorya. Sa ni Moses, doon na sila hesitant sila mudawat sa maong hagit. O niya, ang human side ni Jeremiah mo kot-kot gyud sa iyang tanlag nga ayaw lang gyud kay nakita niya ang danger dili lang kay mahadlok siya ka dili dawat ang mensahe kun dili dunay danger nga basin hasta pa iyang kinabuhi under threat pa. Yeah. Ang labing mayo dire sa kinabuhi ni Jeremias, although na siya ay mga pagbalibad, pero ang pagsugot nga siya mahimong galamiton sa Ginoo mo na ang nindot nga makita sa iyang kinabuhi. Ang kanindot pod kay ang Ginoo dili siya modawat og no kay wala pod siya gaingon nga pugsyon niya si Jeremias kundi iya lang gidasig si Jeremias mo nagagamit siya mga figures. Usa niini ang almond tree. Ang almond tree kung imo ni siyang basahon Ma'am Shea palihog ang Jeremias 1:11 ngadto sa 19 ato nang ritson Ma'am Shea. 11 ngadto sa 19. Labot pa ang pulong ni Hiyuba, miabot kanako nga nag-ingon, Jeremias, unsay nakita mo? Ug ako mingon, nakita akong usa ka sungkod sa kahoy nga almendras. Unya mingon si Hiyuba kanako, nakita mo pag-ayo, kay ako nagabantay sa akong pulong sa pagbuhat ni ini. Ug ang pulong ni Hiyuba miabot kanako sa ikaduha nga nag-ingon, unsay nakita mo? Ug ako miingon, nakita ko ang nagabukal nga tubig sa kaldero, ug ang nawong niini gikan sa amihanan. Unya siyo ba miingon kanako, gikan sa amihanan ang dautan mugula ibabaw sa tanang mga pumuluyo sa yuta. Kay aniya karon ako motawag sa tanang mga banay sa mga gingharian sa amihanan. Nagaingon si Yuba, ug sila mga but, ug ang tagsa-tagsa kanila mo pahaluna sa iyang trono, sa pagsulod mo sa mga ganghaan sa Jerusalem, ug batok sa tanang mga kuta nga nagalibot didto, ug batok sa tanang mga syudad sa Huda. Ug ako mubungat sa akong mga paghukom batok kanila, mahitungod sa katanan nilang kadautan, kay sila ming bulag kanako, ug na nagsunog og insinso sa laing mga Dios, ug nagasimba sa mga buhat sa ilang kaugalingong mga kamot. Busa, baksan mo ang imong hawak ug tumindog ka, ug sultihi sila sa tanang gisugo ko kanimo. Ayaw kalisang kanila, aron dili ko ikaw lisangon sa ilang atubangan. Kay aniya karon ako nagbuhat kanimo, niining adlaw og usa ka kinutaan nga syudad, ug usa ka haliging puthaw, ug tumbaga nga mga kuta, batok sa tibuok nga yuta, batok sa mga hari sa Huda, batok sa mga prinsipe niini, batok sa mga saserdote niini, ug batok sa mga katawuhan sa yuta. Ug sila makig-away batok kanimo, apan sila dili makadaog kanimo. Kay ako magauban kanimo sa pagluwas kanimo, nagaingon si Hiyuba. Dinhi ni pirma na si Jeremias. Yeah. Ni sign na siya og kontrata. Na siya pagsugot. Dire, okay na gamitan sa Ginoo og mga figures of speech, mga symbolism. Ang almond tree, simbolo di ka na siya sa pagbantay. Kanunay nga pag-atiban sa Dios alang sa iyang gipadala. Mo na Ma'am Shea nga gipakit. Unsay mo nakita? Kining almond tree. Sabi ni Shea, sa bato alabastros ba to? O alamantro? O almendras. Almond tree. Ang meaning ana nga nakita nimo na mao na ang akong simbolo sa akong pag-atiman nimo, pagbantay nimo. Dinhi nasabtan ni Jeremias nga wala siya gitawag sa Ginoo tungod kay naa siya sa harianon nga panimalay. Siya Ma'am Shea nahimo lamang nga usa ka transmitter. Gihatod didto sa transmitter ang mensahe ug ang transmitter igo lang gyud nga mulabay sa mensahe aron maabot ang mga tawo nga angayan makabot, makadungog. Ang pagkatinawag ni Jeremias dili sa pagsolbar sa mga problema sa nasod. Wala sa hari. kasaan ang Ginoo sama niya na. Wala. Igo lang gyud siyang musulti. Mao ra gyud ang tuyo sa Ginoo sa pagtawag ni Jeremias, mao ra gyud isulti lang gyud ni og ako na ang bahala sa tanan. Wala siya gasaad nga
dunay sakto nga wear and cheer, remuneration, sweldo, housing allowance, wala. Ang ilalaging kontrata, isulti kini nga mensahe nga akong isulti nimo o ako na'y bahala sa imong kinabuhi. Wala gaingon ang Ginoo, ikaw ang akong gipili kay medyo sakto ka og barog, sakto ka og impluwensya, wala. Kung ang imong pagsugot maura ang gikinahanglan nako, mao na ang gusto sa Ginoo ngadto kang Jeremias. Naikinaya si Jeremias nga trustful. Kaya wala siya nagkuti-kuti kung sa idangatan niya. Basta ang mission nga gihatag sa Ginoo kaniya, iyang gidawat nga dunay commitment. Tinuod na siya, igo lang siya ni balibad, pero wala gid siya niingon nga, unya, sigurado ka ko na mo bantay na ko dito, unya, sigurado ka ko nga makauli ko sa panahon sa birthday sa akong asawa, sigurado ka ko nga makatambong ko og mga Christmas party. Wala na si Jeremias na i-plaster nga mga conditions, Ma'am Shay. Mao ni ang espiritu nga angay nato i-revive sa atong kapanahonan. Espiritu sama sa espiritu ni Ginoong Kristo. Yeah. Kay ato ni baluan nga sa paghimo ni Jeremias niini, grabe Ma'am Shay ang oposisyon. Mura siya gasalom sa perting lubuga kayo nga suba. Mo nang sa pagtawag sa Ginoo kang Jeremias, gibati gyud ni Jeremias nga dili siya takos, unya murag nakuratan siya apan ang pasalig sa Ginoo bugat gyud, I will be with you. Ayaw kahadlok, ayaw kalisang. Kung atong mapadayon og pagbasa kining mga bersikulo ni Jeremias, naa siya mga bersikulo din na nga dili nimo matingala kag giunsa pag-organize ang mao nga pulong. Pero sa sunod na to nga pagtuod, daghan pa kay tag may balan kay 3 siguni ka simana nga tun nato ang kinabuhi ni Jeremias. O dinhi atong masapaw-sapaw pa magani ang uban nga mga pangunahuna kay mobalik man gini nga mga pangunahuna. Sa sunod nga pagtulon na nato, mabalik na sad ang mga quality ni Jeremias sa iyang pagka dili dayon mo sugot, mo baliba dayon. Normal na siya sa katawo, Ma'am Shay, nga mo kana bitawng naa siya sa pagkahayahay kay maayo bi ang iyang panimalay. Kanong mo surang-surang magid siya atong buluhaton nga wa say kalibutan o say mahitabo niya. Pero tungod kay na-convince siya sa usa ka balaan nga misyon, gani sa wa pa siya na tao, gitagana na siya ni ini nga buluhaton. Dili lang pagmensahe ngadto sa mga nasod, kundi pagmensahe sa iyang kaugalingon. Ang tuyo diyan ni Ma'am Shay, dili lang aron maminsaya ang mga tao, kundi ikaw usab Jeremias, makatunan usab nimo ang kinaya ni Ginoong Kristo nga mao'y nagpadala kanimo. Ang pamagi ni Jeremias sa pag-transmit sa pulong sa Ginoo, always quoted. Doon ay referensya. Thus saith the Lord. Thus saith the Lord. Ang Ginoo nagasulti. So always dili sayang kaugalingon kundi iyang ginakot unsay ginasulti sa Ginoo kaniya. O kini nga pagsulti sa Ginoo ngadto kang Jeremias, pinagi sa almond tree nga ako magauban, magabantay kanimo. Mausad ni ang gibalik ni Ginoong Kristo sa Mateo 28 bersikulo 20, Ma'am Shay, atong basahon sa di pa ta moundang. Gusto na to nga i-connect kini sa bag-o nga testamento. Ang komisyon nga gibilin sa Ginoo sa iyang mga apostoles, dili na kay kang Jeremias lang, maugyod nga komisyon usab nga gibilin niya ni Jeremias. Mateo 28 bersikulo 20. Matthew 28, 20. versikulo 20, nagaingon, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanang mga gisugo kaninyo. Ug tanawa, ako magauban kaninyo sa kanunay, hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Grabe ang saad sa Ginoo gibalik sa iyang mga apostoles. Doon ay nagsulat, Ma'am Shay, nga si Jeremias, magulanon nga propita. Masulubon nga propita. Adunay pangatarungan nga klase nga propita. Apan propita nga may barog sa daghan nga mga pagsulay o nagantos alang sa Ginoo. Mao na nga na-qualify si Jeremias nga usa ka tipo ni Ginoong Kristo. Siya ang naghulagway sa kinabuhi ni Ginoong Kristo nga moanhi og i-reject usab sa mga katawhan apan nibarog nga matinumanon aron nga kini nga prinsipyo sa pagkamatarong makinabuhian sa tanan nga mga magtotoo aron pagbalik ni Ginoong Kristo kitang tanan makapuyo ni nang langit nga lunlon kalipay
lunlon kalinaw ang dapit din ikaw ug ako kitang tanan magapuyo sa kinabuhing walay katapusan. Daghang salamat atong paminawan ang usa ka awit dugang inspirasyon sa atong pag-alagad sa Ginoo. Song does it sing? Oh, it's a happy kind of melody, and it brightens everything. When morning stars all sang together, God up in heaven heard their song. That's why I know He is the rainbow that is singing all day long. Oh, the rainbow is a promise that God is in control. Yes, the rainbow is a message that He'll always keep my soul. Daghang salamat Ginoo sa leksyon nga among natun-an sa kinabuhi ni Jeremias ug sa imong pagtawag kaniya. Hinaot nga makakutlo kami ubay-ubay nga mga leksyon niining kinabuhi ni Jeremias sa iyang pagministeryo nga makatabang usab sa among mas suod nga relasyon diha kanimo adlaw-adlaw. Salamat sa imong pagpakig-uban kanamo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Each day has many different colorings, so my life's a rainbow too. Blue is the color of my sad times, that's when my truth comes out wrong. Yellow is the color of my happy times, when I sing a happy song. Oh, the rainbow is a promise that God is in control. Yes, the rainbow is a message that will always keep my soul. What kind of music does a rainbow make? What kind of song does it sing? Oh, it's a happy kind of melody, and it brightens everything. Yes, it brightens everything. Oh, it brightens everything. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.